Hello mga igsoon, unsa may pamaagi natong mga Katoliko kung kita makasala sa Dios? Unsa to, Giancarlo? Unsa may pamaagi nato nga kita mapasiguli pagbalik sa Dios? Hala, unsa man be? Sige daw. Kay ang mga laing tinuhuan ang ilang pamaagi nga mapasiguli sila sa Dios, mangayo sila pasaylo sa ilang mga sala, magampura sila direct to God. Unsa? Dili di na mao, Giancarlo. Sige daw, tuloy daw ko. Unsa day pasabot nimo ana? Dili na mao. Ang Ginoo aduna siya'y gitugyanan. Duna siya'y mga pinili nga gitugyanan ni anang gitawag og ministeryo sa pagpasiguli. Ah, mao ba? So, kinsa din na, Giancarlo? Mao ang mga pari. Matud pa ni San Pablo mga kaigsunan dinhi sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 18 hangtod 20 ingon si San Pablo, ug ang tanang butang gikan sa Dios nga napasiguli kanamo ngadto kaniya, pinaagi kang Kristo ug naghatag kanamo sa ministeryo sa pagpasiguli. So si San Pablo mga kaigsunan sumala sa Roma 15:16 sa maing balita, si Pablo pari. Unya unsay giingon ni San Pablo? Ingon si San Pablo, si Kristo naghatag kanamo sa ministeryo sa pagpasiguli. So si San Pablo gihatagan siya katungdanan ni Kristo sa ministeryo sa pagpasiguli. Unya unsay giingon ni San Pablo diri sa bersikulo 20, busa tungod kang Kristo kami mga tinugyanan ngadto pinadala. So sila si San Pablo day nga usa ka pari, tinugyanan sila ni Kristo. Unsa may gitugyan nila kang Kristo? Kay gitugyanan man sila ni Kristo. Unsa may gitugyan ni Kristo diha kanila? Ingon siya, tinugyanan, busa nagtungod kang Kristo kami mga tinugyanan nga pinadala. Ingon nga ang Dios nag-awhag kana pinaagi kanamo kami nangamuyo sa ngalan ni Kristo pagpasiguli kamo ngadto sa Dios. So kini di ay nga ministeryo sa pagpasiguli o kanang pagkumpisal nato ngadto sa mga pari, mao day nay pamaagi nga kita mapasiguli ka sa Dios. Ug kana nga ministeryo naa kana gibili niya ngadto sa mga pari. So pinaagi sa pagduol nato ngadto sa mga pari, mo kumpisal kita sa atong mga sala, bot pasabot napasiguli kita ngadto sa Dios. Kay si Kristo mihatag og katungdanan ngadto sa mga pari, kanang katungdanan sa pagpasiguli ug pinaagi sa atong pagkumpisal sa pari napasiguli ka sa Dios. Amen. God bless. Okay, karon atong hisgutan mga kadasig. Ang iyahang gisaysay may tungod sa iyahang mga pari, may tungod sa pagkumpisal. Gitagaan dog authorize ang mga pari sa pagkumpisal. Atong basahon karon ang iyang mga verse nga gipanggamit nga mao na siya ang gitawag nga 2 Corinto 5:18-20 o Roma 15:16. Una, dilita sa kitawag og Roma 15:16. Itong tanawon diri para may bawaan ang iyang bakak na pagtulunan. Ang iyang gigamit mga kalasig mo kini ang maayong balita na siya gitawag og sa ubos Catholic Catholic edition. Na siya sa 1973. Okay. Giingon diri mga kadasig, Roma 15:16. Gihimo akong sulugoon ni Kristo Jesus aron pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako, ingon nga pari, aron magwali sa maayong balita nga gikan sa Dios, aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios, ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Kung atong tan-awon dira ang gigamit diya nga word, ingon nga pari. So dili gyud siya pari, ingon nga pari. Karon ilag yung ipasulod nga pari gyud, no? Pari gyud. Karon kay pari imong gyud kahani inyo ni nga pari, imo gyud nang gisulti. Pari gyud ni siya. Gani ang gingon diri
aron pagwali sa maayong balita. Ang authorized nga gigamit ni Pablo diri ingon nga gitugahan sa pagminsay sa maayong balita. O ang gipasabot diri dili gyud siya pare, ingon nga pare. Okay, atoy klaro ha? Klaro. Karon kay inyo man yung gi-conclude. Inyo man yung gitawag o kalaganing gi-conclusion mo gininyo nga inyo ning pare karon. Sumala diri sa Biblia sa Kristohanon nga katilingban. Unsa may giingon diri atong basahon mga kadasig. Okay, Roma 15:16. Matod pa diri sa giingon diri ning gihimo pinaagi sa gihatag kanakong grasya sa Dios. Dihang gipadala ko sa paganong kanasuran. Naghalad ko sa kaugalingon alang sa pag-alagad. Unsa nga pag-alagad? Sa maayong balita sa Dios. Maayong balita di ay. Aka raman ka oy. Maayong balita ang ipasabot diri sa Dios. Isip pari. Dili siya pari. Isip lang. Giisip na siya pari. Pag i-conclude bagyo nila ni nga ilahagi ning pari. O si padayon na to. Ni Kristo sa ingon nagrepresentar ko sa Dios ang mga dili Hudiyo isip makapahimuot nga halad sa gikonsaran sa Espiritu Santo. Okay. Ang atong makita diri adunay katungod gitagaan sila og nga gitawag og pag-alagad pinaagi sa paghalad sa pagmensahe sa maayong balita. Mao ang gipasabot diri mga kadasig. No? So atong tan-awon diri sa iyang konklusyon, sa iyang footnote sa ubos. Okay. Sige ngon diri ngon diri kining pulong nga dili parehas og kahulugan sa mga pari karon sa simbahan. Nganuman dili pareha. Gilikayan sa unang Kristohanon, Kristiyanos ang paggamit sa pulong pari. Nganuman anong gilikayan man nila sa mga apostolis sa paggamit ka pari alang sa ilang mga alagad aron dili hisaypan para di daw masayop nga pareho ra sa mga pari sa templo o sa mga pagano nga paghalad og mga biktima isip sakripisyo alang sa Dios. So klaro kaayo dili gyud naka-specific ang word nga pari ko. Wala. Gipasabot diri gilikayan nila nga mahimo silang tawagon nga pari kay ang mga pari sa una mga palpak, mga sipyat, no? Muna hinungdan ngano di ay nga wala sila nagpatawag og pari. Nakuha na nimo si Carlo? Klaro kayo ang hinungdan nganong wala sila nagpatawag og pari. Tungod kay ang mga kaparian adunay mga kasaypanan, no? Alang sa ilang pag-alagad aron dili may saypan. Ang mga pari adunay mga kasaypanan, mga sipyat ba. Muna wala sila nagpatawag og pari kay adunay kay saypan nga pareho sa mga pari sa templo sa mga pagano. Nay mga sipyat ang mga pari. Muna wala sila nagpatawag og pari nga naghalad og mga biktima isip sakripisyo alang sa Dios. Na may mga palpak so ng mga pari. Muna wala ang mga apostolis nagpatawag og pari. Karon kuha na nimo si Carlo. Pari gihapon, inyo gihapon yung pari. Sakpa na. So karon si Carlo kabalo na ka. So dungagan pag ginatud si Carlo. Sumala diri sa Mateo 10. Naghisgot diri may tungod sa mga pari. Ang mga pari ba importante ba sa Ginoo? Sumala sa giingon nimo gaina nga si Jesus nagkinahanglan og mga pari. Atong patubagon ang inyong Biblia. Sumala sa giingon diri sa Mateo 10. Kung ang mga pari gikinahanglan ba sa mga gitagaan ba authorized o gikinahanglan ba ni Jesus Christ? Nag-ingon diri wala si Jesus miingon nga mag-ampo ta alang sa dugang nga mga pari og ministro kay ang matag Kristohanon katilingban may kaugalingong mga
pangulo og magbalantay. Buot siya nga magampo ta alang sa mga ministro. Ministro ang gipasabot nga alay ampuan og mga aktibo sa simbahan, labi na sa mga moalagad sa moalagad sa mga kabus. Klaro kayo, G. Carlo, no? Nag-ingon diri, wala si Jesus muingon nga magampo alang sa mga dugang nga mga pari. Wala ang Ginoo nagkinahanglan sa mga pari, no? Wala. Kay ngano, nasayod siya pare og ministro. Wala gikinahanglan na sa Ginoo. Kay ang matag Kristohanong katilingban may kaugalingong mga pangulo, na ay mga pangulo. Ug mauni ang imong mabasa dira at Pedro 5:1. Unya, klaro kayo, G. Carlo, nga ang iyang gisugo dili mga pari, kundili mga apostol, ingon nga mga tulunan, mga tinunan nga magbinsay sa maayong balita. Sumala dili sa mabasa. Sa samang higayon, gitudlo ni Jesus ang mga apostol nga mga pangulo sa iyang simbahan. Klaro kaayo, G. Carlo, ayaw na ipadayon ang imong pagpamakak ng mga pari. Kay wala gina na mao, wala gikinahanglan ni Kristo. Padayon ta, atong hubaron karon ang iyang pagsaysay niining gitawag niya nga diri sa King James. Kining King James version mo man itong ginagamit, mga kadasig. Atong basahon diri kung unsa ang gipasabot kini iyang giingon. Na siya pagkamarunong gitwist niya ang sumala sa mabasa. Okay, atong batanahon 2 Korinto 5:18 og 19 og paingon sa 20. Atong basahon. Sumala sa giingon diri og kining tanan gikan sa Dios. Unsa daw? Gikan sa Dios. Nga mao ang nagpasiguli kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ang tanan daw gikan sa Dios Amahan. Unya, pinaagi kang Hesukristo. Dili sa mga pari. Pinaagi kang Hesukristo. Og naghatag kanamo og buluhaton sa pagpasiguli. Kalang word nga gigamit dia nga gihatag nga buluhaton mauna siya ang mayong balita. Okay, tiwas na to. 19. Nga mao kini ang nagdili nga mao kini nga diha ang Dios kang Kristo. Ibig sabihin nga ang Kristo anaa sa iya ang Dios. Klaro kay nagingon dia. Nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon. Unsa daw ang gigamit nga instrumento nga ang kalibutan napasiguli sa Dios, pinaagi kang Jesus Christ. Sa iyang kaugalingon, sa wala pa pag-isip batok kanila sa ilang mga kalapasan. O kay mo man hinungdan ngano ang kalibutan na hilayo sa Dios tungod sa pagsupak ug sa ilang mga sala. So pinaagi daw kang Kristo, napasiguli ang kalibutan. Ang word nga kalibutan katawhan niya sa sulod sa kalibutan. Mga katawhan napasiguli ngadto sa Dios. Og nagpiyal kanamo sa balita sa pasiguli. Ang gihatag na yung authorize sa mga apostol nga ingon nimo nga mga pari daw mauli ning mga balita nga gihatag sa Dios. Agay is-interpret pud ka ba? So sa 20, busa kami mga tinugyanan nga nagdala ni Kristo. Ang gidala din nila ang maayong balita may tungod kang Kristo. Ana, G. Carlo, ang pagsaysay. Nga pinaagi ka na mo ang Diyos nagahimo sa iyahang paghangyo kaninyo tungod kang Kristo. Klaro kayo. Ang Diyos nagahimo sa iyang paghangyo kaninyo tungod
tungod kang Kristo. Si Kristo ang hinungdan di ay nganong ang taho napasiguli sa Dios. Oh, nangamuyo kami kaninyo, magpasiguli kamo ngadto sa Dios. Muna'y tinuod G. Carlo. Oh, unya karon, undang pa ka sa imong pagpamakak. Sakpan ka no. Oh, muna diha. So sa sunod gani, musaysay gani ka. Sakto hapod. Ay noon, dili man nimo ng problema. Problema man na sa inyong kadagkuan kay mo nagi hilo nga gitudlo sa inyo ha. So I hope mga kadasig nga atong masabtan, labi na sa atong mga higala nga mga amigo, mga palangga na nga mga nasa sikta nga buhat sa tao, nga unta masayran ninyo nga walay kalabutan ang pari sa panahon ni Kristo. Ha? Walay kalabutan. Okay. So I hope mga kadasig, dili ta malimot sa pagsuporta sa atong social media ministry. Ang hinaot ko nga inyong i-follow, i-share ug i-like kining atong video. Kay sa daghan nga mga panahon igsuon para makabinsahi ta og tubago na to ang ilang mga pangutana may tungod sa bakak nga pagtulunan. Daghang salamat mga kadasig. God bless. Bye-bye.